sa inyo mga kainday ko na nausab ta sa atong topic nga mao kini nga kinahanglan aduna kay goal sa imong kinabuhi. Mga kadaghan jud nato na siya madungog no nga kanang naatay goal, naatay purpose kay ug wala bitaw no unsa puy direction nimo no nga nang naningkamot man ka. Mga kinahanglan jud na nato na buhaton nga ikaw unsa man jud goal nimo. So ang goal nato diri kung naa ka sa reels nga magka-income ta. Mga kinsa ba uri nga dili ganahan magka-income. Mga mo na atong goal dira niya habang nag-share ko sa ako ang knowledge diri mga wala man po ko nag-atat sa income mga ako lang nga na ako i-share sa inyo ha nga akong ma-express po na ako akong feelings ba nga diri na ako ikuan ang akong Bisaya nga langwahe nga naapog ko yung mga ideas nga ihatag nimo nga kinahanglan nga mag-umpisa na po kag naapog kay goal karon nga imong pagabuhatan mga daghang kaing nga gusto po ka mo puti, gusto po ka mag-take of vitamin C, i-try ni ang akong bitry. Naara sa comment section.